Okay, may mudto na usab kanatong tanan mga higala, adlaw na usab karon nga Martes. Martes na food, no? Bino, Martes naman pud mga higala. Unsa man tarong pitsaha? Pizza dos na baya, no? Pizza dos na baya, no? So wala nga ato dahil nga tigbayaon og may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, station manager nato si Father Rama Ata. Uy, ang ato dahil unyang pinaskuhan. Believe ya po ko ini Father Mata may gala bisan in taon sa kagamay dili man jud ako ba ang income sa diocese sa kining DYWC, pero manikamot jud in taon kinis padre nga mangita po in taon paagi nga makahatag-hatag po in taon na mugtag sa kasakong bugas, do na po din tayo mga grocery, do na po din tayo gamay po in taon nga pahalipay kada tuig, no? Salamat kay Padre ha. Muna gitawag na to kana bitang gitawag og servant leadership maalagaro. Maupod mo ha. Abi no, ako diay nga side topic mga higala. Ato ding hisgutan sa dili pa kini kabahing Pasko ba kay nakabantay ko ining uban labi na ni atong gospel ni atong 28 man siguro to or 27 ba to nga naghisgot na ang mga ebanghelyo og kabahin lagi og kining pagtapos sa kalibutan. Doon naman yung uban mahigala nga literal na pagsabot. No nga naghiskot man lagi pagtapos sa kalibutan. Muna nga nagsige po sila gakuyaw na lamang kay nabi sa ebanghelyo nga pagtapos na ang kalibutan. Dili. Tinuod na dili na ingon nga bakak na siya matapos ang kalibutan. Pero walay na sayod kung kano sa mahitabo. Kaya may mabasa sa Biblia baya nga bisan ang mga anghel wala kabalo kung kano sa matapos ang kalibutan. Doon na koy sa una dito sa bukid, isug yung ka itong pastor man to. Nagamit pag yun og trumpa, kaya iyan na laging paandamon ang mga tao, kaya matapos na kuno ang kalibutan niya. Doon ay katoliko nga naingon nga, ingon lagi sa padre nga matapos ang kalibutan, pero walay masayod. Kadili, ug kanang inyong pare, wala kabalo kanos ang matapos ang kalibutan. Ako kabalo ko. Kuani, imo ba tubayan nga, matod palagi, kuan naman yun kaaysa, kana bitang convinced naman yun siya kaayo yun nga matapos na yun ang kalibutan. Nagsige siya sa kalumbayan madigay ko ito o dawis nakadungog yun ko kaya naman ko ni Agi man ko siya o kanang inyong pare wala kabalog kanus ang matapos ang kalibutan. Ako nakabalo ko iya tars matawa ra ko so brother wa mo kuno kabalo mo kuno siya ko ay dili ra nato na siya dili ra na nato siya pugson ug mao gyud na iyaha, pero para nako sigon sa Biblia doon naningon ba yan nga walay nasayod kung kanusa kan bago pa ba yan na bago pa na ag sa kuan man siguro to ag basta ag sa Domingo man siguro to kasi there was one gospel nga ingon ana ang tuno nga daghang kay mo ingon nga mauna kini mauna kana apan ayaw ninyo tuuhi no ingon ana no so dili ra guta mo to pero unsa man jud ay buti pasabot nga labi na nga karong mga panahon na nagdulong na ang Pasko. Ang para nako in my own understanding, para nako gibalik jud na ang ebanghelyo kabahin sa pagtapos sa kalibutan aron kita mangandam. Pero wala na nagpasabot nga nakabalo na tagkanus ang utapos ang kalibutan. Tinuod na may katapusan jud ang kalibutan pero walay nasayod. So unsa may atong buhaton magngandam, no? Nya doon na para bagyo yung mga pipila nga mga moingon ni ana ba nga matapos na ang kalibutan nga medyo delikado po kayo ato gyud nga taga-agbili ang ilang gisulti kay doon na may moingon nga ibaligya na ang inyong mga kabtangan kay ato na nang tapukon ato naghiusahon nga arira na nako kay para og arira na sa atong grupo kay para og usay mga panginahanglanon magamit na po nato dayon ana no unya ang magunit sa kwarta laing tao dili na ikaw so murag delikado na no kay kwarta init ba yan na no hinoon ug madayon man gyud tinuod ang pagtapos pero wala lagi na sayod mudyo na dihay sikreto matapos ang kalibutan di ta makiglalay sana pero kanus wa ta na sayod ana bisan gani ang Ginoo ra may na sayod ana so na nga ayaw mo kayo padalaan ang mga istorya nga ingon ana nga matapos naman ang kalibutan hala ibaligya ang inyong mga kabtangan ug ato na lang hiusahon sa atong grupo nga ako mo'y mugunit sa kwarta wag treasurer mo'y paguniton sa kwarta aron nga kung doon ay mga kinahanglanon isip mga igsuon ato ra ni siyang gabiton ng inyong mga gihatag
Ang problema kay dili madayon ang katapos sa kalibutan, di naman pud iuli kay nagasto naman. Nya usaon naman gigibaligya man ninyo inyong mga kabtangan, inyong mga yuta, inyong balay, asa mo puyo. Sumuna nga dunay nahitabuan na nga nangadto sila sa abot sa puna katinuod ng istorya gawang pong kadto. Nangadto sila sa layong mga probinsya unya dili nakauli diri ato sa Negros ba o sa Cebu ba. Kaya wala na may ikaplite nya adto dito na adto na daplis bye-bye unya dinhidaan sa ato sa Oriental Negros maayo ang kahimtang pag-abot dito galisod na na may gisulti na ako isulti ang lugar o kinsa ning grupo habang sa kay na ako nakadungog ko anang istorya ha. No, it might be true or not pero ang importante lang kita mangandam lang yun kita no nya usa sa paagi sa pagpangandam mao kining pagsaulog sa Pasko no by celebrating Christmas we will be preparing for the second coming o kanang giingon nga pagtapos sa kalibutan no so bada nga kun atong makita ba sa kalihukan sa pagtapos sa kalibutan no mao na ato ang andamon usa man pananlitan pakigiuli sa usa may kaubuton magigiuli tamo na sa panahon sa Pasko doon naging mga family reunion kay usually baya ang dugay kay magkauli sa may kaubuton ang mga paryente. Grabing mga dinumtanay mga paryente. Kaya natangatandog ang garbo ba. Murag lalong manggod kayo ang samad kung mismo imong paryente maoy mohimo og dautan diha nimo. Kay mas may pa lagi nga daotang laing tao mo manglibak nimo kay murag dili ka masakitan. So nakabantay mo ana mahigala no nga libakon ka sa laing tao, insultuhon ka sa laing tao, murag dili kay kasakitan. Pero mismo na imong pare nahitabo ang Bongbong. Parehas ba na nahitabo ni Bongbong o ni Amy? Nga si Amy gibirahan man gyud niya pag-ayo si Bongbong. I can just imagine ang kasakit nga gihandim ni ako ma-feel pud nako, no? Kaya ako wala gyud ko kasulay. Nga mismo akong manghod, akong magulang gidaot ko. Bisan pa manggani, no bisan pa manggani kon masayop ko. Pero ang akong magulang, akong mga manghod gidipinsahan gyud ko ana. No? Gidipinsahan ko ana, no? Pero katong ilang Bongbong og ni Amy murag lahi to kay murag tira gi-appeal pa iya mga pagubangkon iyang ilang binalay si Lisa. Okay, sa akong experience ha. Ako kung masipyat di magina masipyat lagi ta kay tao ra man lagi ta nago ng kalantahon nga sapagkat tayo ay tao lamang. Akong mga igagaw, akong mga parente samot na akong pamilya ay dipinsahan jud ko. Dipinsahan ko pero kang Bongbong o kang Amy murag pero ako makatawa ako kung unsa man taon po ni Amy murag laki mo po ning iyahang pagkaigsuuna kay gisinggit-singgit pa magyud in taon siya niya ako lang ma-imagine ang kasakit ug ang kaulaw nga gibati sa pamilya ni Bongbong iyang asawa si maluoy ko ako dili man ko loyalis ni Marcos, dili po ko loyalis ni Sara, pero sa gibuhat ni Amy, murag nasakitan po ko. Kaya nga naman, igsuon maguna ni mo in the aims, nagano man in tao nga imo manuon ng gitirahan o ingon ni ato nga mga pulong, siguro, bastante na siya ako, na akong manghod, sa inyong tanaw, nakabuhat man ginagdautan siguro sa inyong tanaw ba, ako lang kay mga igpasaylo para niya kay manghod mo na nako mas nindot pang paminaw maingon mo nga gidaot man lagi gyud Bongbong anang uban na si Saldico muna siguro mas nindot paminaw nga maingon ako kanang may nakita man gid mo dagang sayop sa akong manghod ako ra gyud mga igpasaylo niya ninyo para niya kay tao ra manggunta. Dipinsahan po nimo ba nga tao ra manggunta, dili manggunta perfect. So, silo alam po din taon mi. Kaya ako mga ra jud pasaylo sa akong manghod. Dahil man kang Amy kay gibirahan magilino niya. Unya, lagi kay naman lagi mo ingon nga sinagop ra daw ko ron pero I don't know, dili na tamutando kana no. Kuana na siya kanang problema na sa pamilya, at is family problem na no ano klaro pero kita pod mga Kristohanon dili pud ta magdinautay no pananlitan kailain mga Kristohanon malagit dili pud dagay maayo nga isig ka Kristiyano nato magdinautay pud ta kada bang
palitan ikaw Iglesia ni Cristo ka, ikaw Katoliko ka, aglipay ka, o nya imo pong dauton ang isig ka Kristiyano, dili dagay maayo nga ikaw Katoliko ka, dauton po nimo ang iglesia, ikaw iglesia ka, dauton po nimo ang Katoliko. Kaya nga naman, all of us are followers of Christ manggod. Bisan tuod ko ng iglesia, wala nila ilha nga Diyos si Kristo, pero gituman mapud nila lagi ang Biblia, ang gisugo ni Kristo. So okay ra na siya, no? Wala ra na problema. Bisan magani ang mga Muslim ko, no? Nagtahod man kang Kristo isip propeta. No? Nagtahod po sila ni Mama Mary. No, gani doon ay mga relihiyon nga ilang giila si Kristo nga sama ni San Miguel Arcangel. Di na ko isulti, no? Nakadungog ko itong na-testimony sa usa ka membro anang ilang grupo unya ni balihina sa Katoliko niya moingon nga si Kristo de Icono sama ra pod ni Anghel Gabriel nga kanang gitawag natong anghel ra pod. Wala tay problema ana, pero basta lang kay batud palagi dili lang gyud mo magsulti og dautan batok sa usag-usa. No, klaro? Abi no, padayon kita sa ato nga mga higutisgot, no? Ari kita sa ato ang catechism proper. Catechism proper. So, ari kita sa devotion to Senior Santo Niño. Kaya hapit na ba yan nga kuhan? Hapit na ba yan kining sinulog, no? Kay December 1 na ba yan? Ang devotion to Senior Santo Niño. Senior Santo Niño is a Catholic title of the child Jesus associated with the religious image of Christ, child widely venerated as miraculous by Filipino Catholics. No? Kanibitang devotion to Senior Santo Niño kay doon naman goy mga imahe. No? Doon ay imahe sa Senior Santo Niño ang milagroso kayo. Labi na gyud nang naa sa Cebu. No? A gift from the conquistador Ferdinand Magellan Turaha Humabon nga iyang gitawag og Carlos o ang iyang hara Juana nga iyang gitawag og Juana. Asa ni Hari no Carlo and Hari Humana no gitawag og Juana in account of the Christian baptism, no. So kining mao nga kuan imahi sa Cebu, no. Gihimo ni siya sa usa ka matud pa banggiitan nga artisan basing on the vision of centuries of Avila, no? Visual kanda ini mahingala kini di ay imahe ni Senior Santo Niño basing da ini sa vision ni Sister Saint Teresa of Avila. No? Ato mo tingala kaasa man niya gisuhid ning kuana. Duna da siya kanang vision nga ingon niya na ang hitsura sa Senior Santo Niño. In 1565, Miguel Lopez de Legazpi came and venerated the place, no, where the image was found. A soldier named Juan Camos found the image. Unya matud pa ani antong sa panahon ni Pope Paul VI, giila niya ang matud palagi ang Santo Niño isip usa ka basilica. Klaro ha. So no? Ato pa kini di ay mga higalang imahe ni Senior Santo Niño, dili da ini ingon nga huna rang sa tagtungod ug way labot ang istasyon. may visionary gid ay ini nga gipakita nga mao kini ang himuong mahimong hitsura sa Senior Santo Niño. Ang maong babayi mao si Santa Teresa sa Avila, no, nga matud pa usa ka Discalced Carmelite mystic malagi to si Santa Teresa de Avila, no. So nga dako kay pud kita o pagtuo nga ang patron Senior Santo Niño de Cebu usa kini kami lang gruso gyud kayo. Gani napud tayo uban lagi mahigala nga usahay akong mamaymayan pud ning uban ba kay makakita man gud naay barangay diri sa ato ang nagdala na ako nagdala-dala ning bato. Pader gimiligruhan ko ano naman naay kuan diri nga napurma bato nga napurma og Senior Santo Niño
Nya sa may imong plano, ako ning butangan og ako ning pabinditahan nimo. Unya pag human ako ning ibutang og kapilya. No sa pamanjulain, basig manambal ka, umaog gyud pa din manambal jud ko kag gitugahan man ko ako ayaw. Ayaw pulo panambal kay matud palagi ang pagpanambal usa ka na kagasa gift of healing, pero ang maong gift of healing dili naman na madawat pinaagi sa mga tuga kana mga imahe kung dili pinaagi sa Espiritu Santo. Gift of the Holy Spirit man lagi na, no? Pero dili pud ingon nga kanang automatic na, no? Doon na panay daghan kaayo mga timailahan nga nagasahan ka, di kay nakakita ra ka og imahe nga puy nga mura-mura og Santo Niño, manambal na dayon ka kay mamahimo ana mura og nakulto na Hinuon. Mura mo ganito sa og nahiubos kay wala na ko uyuni ang iyahang mga panguna-una og action putog wala na gani noon ni simba. Kay manambal gyud lagi siya ko ayaw lagi dili lagi na sa pwede. Kung gusto ka yung pamilitahan na kay na porma magsanton sayang tanaw pero para na ako murag wala man, pero na para nila kay na porma mo jud ko no ila lagi sa pamilitahan kay lang butangan og kapilya then paghuman manambal na dayon sila no. Dili ron mao ha, ayaw na inyo nagbuhata kay usa ka na kapaagi nga diin inyong naghimo-himo na mag-inyong ha kay kinahanglan nga ideklara mo gina sa simbahan nga milagruso kanang maong imahe. Ha, klaro? Ang simbahan gyud mo deklara og moingon gani ang pare nga dili tutuman ta ha. Dili ra pud ta ingon nga di na pud hinuon kita mo simba kay ngano nga wala gideklara nga usa ka shrine ang imong kanang imong imahe nga nakita nimo nga napurma sa Santo Niño. Abi no, di na lang sa takutom. Sa ko na ginaingon, no? Ako mga sakop, akong giingnan nga pangandam mo ha, Pasko kay ang pagpangandam sa siblasyon sa Pasko mo ay pagpangandam ninyo alang sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo nga wa ta masayod. No, wa ta masayod sa nga kutob sa mahimo diha sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga komunidad, pangandam din mo. Dili na to sayupon pagsabot ang Pasko. Nga ang Pasko panahon sa pagpangayo dili. Ang Pasko mao ang panahon sa pagpangandam alang sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Unya sa atong pagpangandam apil na ang paghinulsol sa sala, mangumpisal, and then apil na po ni ana ang pagpuyo sa mga pagtulunan ni Kristo. Sana ni ana mao ang paghigugmaay sa usa-usa. Okay, klaro? Dili na lang takutob. Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang pagkatikises. Dado na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.